Doy! Uy! Anting! Doy! Doy! Anting! Anting! Doy! Nanate sudan. Wala patay kanon. Saan na eh? Maone problema anting kay wa tay kanon. Maobit tayo ko gadanghag lang ng naong nimo. Murag sa badjinbo nga napas mo. Malakaw ta. Kung saan na tayo magbarog ta dire? Patay mahimo. Saba ni Sidoy, oy, murag tungol si Iro, gabaw ng imong ilong. Ikaw di ba, nawayon kay tanawan ko ng buhok ni mo. Mura kang si Tony Patigayon, gatong driver sa Prominas, nga magtangas, mag-neutral. Ay, tas ka na lang style ni mo. Paghilom! Ikaw mo'y paghilom. Paghilom! Yupo ko na mata ni mo ron. Uy, kagwapo mo na bayo taman ko. Buti yan, naunga ni mo. Ay, na, tamagawin na. Kanino may love Hapsay ang bation mo kung may sweetheart Kung wala kay kwarta Zero ka sa hinigugma Ang labas in town onggoy nga choloy Ada, likod. Ako ba? Gutom na gyud kay ko. Ika na gigutom. May pa'y manuroy ta. Mangita ta pagkaon, gutom na kay ko. Ika na gigutom. Labaw pa kung gutom. Mao na ni resulta sa academic. Taka, di na akademik ko eh. Unsa man day? May pinamik. Pinamit. Oh. Tambal man subag nga may pinamit. Ang saan na to na eh. Academic. May pinamik. Dili oy, academic oy, mao ni. Taka man lang ka. Bahala na ka di oy. Basta manuroy ta. Mangita ta pagkaon, di gutom na kay ko. Ay ikaw. Tana. Tano. Si Tano, Tana. Tana, Wala day. ka ta, mangita ta pagkaon. May pa sige. Tana. Tano na eh. Sagita na pagkaon. Oy, magaka. Wow, lagi. Ini ako labaw pa gutom. Halo. Dala katro. Sabar jay. Naday na wala pagkaon na. Mangita magkapagkaon. Ikaw ba? Hiwi magiging tinubagan? Kamaayo ba mo upawag balik? Upawag ba? Upawan ko ni magbalik ano? Oh. Madangkas pa. Unsa na mo tao? Aisa! Ngano oy. Murag na iduha ka tao. Hapa! Kay na hapon! Dali! Hapa na yun! Layap, wapa ni tag hapon. Basta mo na ikon! Hapa na basta na hapon! Dili mo hayang. Aisa! Murag na iduha ka tao. Oh. Hapa! Kay na hapon! Hapon! Oh! Ako ka na. Pagkakaon na taan eh. Aisa! Muram na si J. Quista o si Anthony Natad. Mo ba? Hapa na! Kay na hapon! Hapa! Hapon na sila! Hapa! Kaya Oh. hapon na sila. Sige. Sige hapon. Sige, hapa. Hapon, hapa. Sige, hapa! Ang nga nga hapon. Kita mo hapa. Ah, sige, kita hapon. Ay, lakaw ta oy. Asam ta ba? Usang na to pagkakaon o maingon ani ta mo ta kang karuan eh. Sa ato pa, maglakaw ta. Lakaw. Ah, sige. Ato ta. Ay, sa hinay-hinay lang. Hinay. Atong klarahon. Ato nang ilaron kay Ato? basig tagabuki na. Oh, ato na ilaron. Hmm. Ato ilaron na. Tara. Ay, sa hinay-hinay ta. Sakit ra pa ko try sa. Ayo, kibaw mo, tiguan ka. Ikaw man patanon. Ah, Lalap yan. kira sa ni dapit. Ay, Sakit lang. Lagi, Oh, paghuwat. Giig natin ka paghuwat. Ampi na. Hugaw kay kagkamot. Huwag kalimpyo na ay. Wa kay panghunaw. Ako nagtungit. Wa ka manghunaw na kay Manghunaw ko na kay hapon. pandemic sa imong kamot. Bako.
simba ko. Muna ako gihi. Usaw kam simba. Ugma po. Naon mo jinbo. Siyempre, buya ko na mo sa. Ay sa, muram na ay galali. Basig taga bukid na atong ilaron. Tara! Atong ilaron. O sige! Labi mo sama mo diri. Kausa mo nga rin, oy. Naami sudan. Naami sudan pero wa mi kanon. Namoy sudan. Kuya, wa mo'y kanon. Pawiks. Ate man na pa, kakaong dito. Ate mo na magkakaon na ito. Oh! Ate man na! Usay makakaon. Kamura di ay. Apil mi. Apil kayo. Unya asa mo yung sudan? Aray, pero wala mi kanon. Ayaw ka bala ka. Kanon ra? Ay inyong sudan. Among kanon. Kanon. Sugot ka. Oh. Unya rasa, sugot ka. Di na ko masugot. Ayaw, sugot na. Sugot na. Ambil Di na ka yung masugot sudan. ko wa man na kay sudan mo kay kanon. Namo ka kanon. Oh, Oh, ayaw, ayaw. Ilang kanon? Ambi na. Ay, Ambi kanon na. naman, oy. Kini yung sudan. Among kanon. Oh. O asa man yung kanon? Asa man asa? Asa yung Paminaw kanon? sa, paminaw Dili- sa. asa- Kini yung asa sudan. ang inyong- Asa Among inyong kanon. Among sudan mo kanon. Asa ang inyong kanon? Asa nga mong kanon? Ayaw. Asa ang inyong kanon? Kini yung sudan. Among Asa kanon. among kan? Among kanon. Ang inyong sudan among kanon. Wa mo kasabot, oy. Wala Ay yung sudan. na. Among kanon. Wa na tay Mapanaw. kanon. Wa na tay Sino naman mong kaon lagi? Asa man ang mong kanon? asa ang kanon? Inyong sudan. Among kanon. Mao na siya nahitabo Ako na ko, karon. di malas naman ani. Wa ko na kasabot. Siya wa kasabot, ikaw mo wa Wa kasabot. kasabot ko kanon. Asa ang mong kanon? Asa mo kanon? Kanon. Wala kanon. Ang sudan nyo dala. So, mao na. Among gikaon. Mao ni among inyong- kanon. Inyong sudan. Among sudan, inyong kanon. Kanon. Oh. Among kanon. Mao ni Sige, among tuwa kanon. pa toy kuan na mo dito. Tuwa tiil sa dinosaur amo ang giununan. Oo. Oh, amo atong kwaon ha. Nya. Huwata mi dire. Ano to huwat? Ano dire? Asam mo. Amo tong kwaon. Amo ipakaon ninyo. Unya na among kanon. Mangita ta kanon. Ayaw. Ang inyong sudan dito. Among Oh, itong sige. kanon. Oh, okay, amo tong kwaon. Amo tong kwaon. Tara. Oh, panglayas mo. Panglayas mo. Ito magdali-dali. Kaya pa yung mga kukos inasal to. Dato na lang ipakaon ka po na to. Amo rito ikuha na dai. Oh, Ay ulan, ay naso. Isa. Ya ka lang ginamong sa inyo. Ayaw, magdagan. Ayaw magdagan. Tudloan mo bansik. Ala ni, tudloan mo bansik. Tudloan mo bansik. Kiro mga maharan eh. Oh, tudloan mo bansik. Ayaw magdagan. Oh, ibutan mo niya. Ibutang. Oh, ibutang oh. Kakwarta pa mo. Oh, mga kwarta mo. Oh, butang silyo. Oh. Palayo. Layo. Bisinuhan ninyo ha. Palayo. Oh. Dagan. Layo harta mo. Majikiro ka maharan. Way patay ha, way patay. Wala. Way patay. Mura ra ba kasi Junjun Palabrika? Ako ning tudloan mo bansik. Ambi na inyong kaw. Usay among kaw. Ikaw. Mga kaw. Pagpadagan yun na mo ikaw. Unya, saan mo namang kaon na mo? Atuan ang dauban. Dauban. Oh, Unya, unya. Inigtingog na mo. tingog. Mamatay ang kayo. Umatay kayo. Oh, Aw, sa to bang among kaon di mo unsa? di maunsa. Kayo ra na. Tinood ha. Ayaw. Tinuod na. Ayaw sa. Bagay Nya tinood ni siya. Oh, tinuod kayo. Kunya di tinood. Na. Tinuod lagi. Ha? Di. Ayaw Di sa. may kamao mamakak. Mao lagi. Kining among kao ang sponsor ani, ang kahatagan ni gikas gawas si Anthony Natad. Sila magic. Oh. Patuo gi. Oh. Nya madato. Ano? Madato Oh, na. nana ko ilay tiro. Magic. Majikiro gyud. Magic. Ang kuha ni dito ha si Oh, wow. William Oh. William Apura biya. Oh, Nagkuha ni. Oh. Kakwarta. Oh. Ang kamao daghan pa kay kaon kaon na to ana. Okay, Basta si siguro, ha? ako iba siya idagaw sa pisting inatay mo sa subuan ha. Mao lagi basta siguruan nyo ha. Ako sigurohon nga inig tingog. Pang kayo. Pao kayo. Siguro ka. Di mo siya no. Di. Naunsa. Hinatag ni G. Cuesta. Oh. Hinatag ni Anthony Natad. Kana. Sige, ang kakuha na si John Palabrika o Oh, si... kini tanawa ha. Nya okay kay bungo. Oh. Sige ha. Ayaw mo kuha na, Sige, ayaw mo. Pawix. Ayaw mo. Basta sure, ha? Pagkuha dagilag. Dagilag. Dangilag. Nay pagkaw diha. Mm. Oh.
Awa ha. Ah, Tanawa ka. Magic ka na. Oh. Bajek. Awa, awa. Sure yun ha. Oh. Kilo ka mahara kay. Inig kamatay sa kayo. Patay sa me. Dili. Dili. Ah. Mawara. Ang Inig-tingog. Initingog mo. Inig-tingog. Oh. Paong ni kayo. Paong niyong kayo. Sige. Kiro ni. Hinatay pa na ni Oh. J. Cuesta akong ka. Panay. Ako kang kuha mo na. Way binuang Ang niya. tunay ta. Oo. Ang tunay na ta. Uy, namatay. Namatay. Apon eh. Pudi. Wa mo ka naman. Ayaw labot. Ayaw labot. Ayaw masuhong. Magic na, masuhong. Ha? Masuhong. Ala ka blata. So, ayaw. Tanawa Oh. siya. Oh. Sige. Oo. Tinuod mo. Mabalik na siya. Mapaong na. Ha? Ay mo si kataw tingog na mo. Hoy! Tingog na mo. Ay, sa ano nga tawam na sila? Basig, binuang na. Ting. Patya. Di na mamatay yun. Siga naman na di na mamatay. Ato iyan. Di na mamatay yun. Iyan, tingog na mo! Dali ba? Okay, ayaw sa tawa, tingog na mo! Ayaw sa tawa, mata na mo! Tao mo, wala kita. Ginatag na pa ni nung ginatag. Natagin ako ni Kuwagi ni J. Cuesta. Tapos ay katawa nung William Apuraw ni Jojo Pipito. Yes, yun. Kanya, sa mauli na. Ha? Kang katawa, tingog mo. Akay gala, nagpasalamat ako sa lugar nga among yung bisitikan. Oo. Wag ini pabay na. Oo. Kumuha sa bibay na. Pero kawan ada ang nag-sponsor ng Muscaw may gala gikan ng Muscawas, gikan sa Taiwan, gikan sa Amerika. Okay, Kaya magala. lain si Nuni natin. Okay, si J. Cuesta. Oh. Okay. Yun. Ato sa salamatan mga Yagoys na andito na. Okay, support na mo sa Dios Platitos. Okay, Sabyo sa Sabios Dios lang. Platitos. Okay. Oh. Kaya mo sang ipalit ng taon nag-ice candy ang halina na. Yara. O niya si Vice ato sa pasalamatan. Okay. Nang hinapay na inaingog bang sa mungay. Yun, labi na yung buhay kay karong adlaw huwag yung manari. Okay, salamat kayo. Salamat. Okay, mga Yagoys. Mga yagoy Sa mga Taugama. Oh, kana. Salamat kayo. Salamat. Okay, sa mga pro sa natong salamatan. Okay, lapin ninyo sa Apo. Okay, thank you kayo. Okay, may Huwag kana. ni Juan Samoa. Oh, si Amoa puti, tanan. si puti si ito. Puti. Tao gama, yang Alpha Lamparo. Shoutout guys sa tanang ko, tanang apo ni Horton, tanan nga Mr. Cebu Alumni Association of Alpha Phi Omega, Tambayan sa Didahan version 2. Puti itong banda. Yeah! Balik for the guys, balik for the guys. Salamat sa diyay sa mga apo na galing to daming. Resulta ng mga apo, galing to daming ba? Oh. Fire, fire. Patay na naman to sila, niya basi carbon mo, di na to i-announce. Oh, lupitan lang siya. Namatay ka na. Wala. Si Tata, namatay na ba niya? Ano kay Maulo mo na yung trabaho sa Buhuyan? Oh, lapit na Kao, tayo. kasama kaibutan ron. Ang kao, isunog na kita na. Okay, okay. Salamat. Yeah. Sige, salamat kayo mga pansa, salamat sa Los Platitos. Bye. Like I'm so skitty, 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 skitty. Ini yung sundan, among kanon. Among gan. Amo kan inyong sudan among kanon. Wala mo kasabot ay. Ay yung sundan, among kanon. Wala tayo tanaw. wala tayo sudan. Dili. Ilan lang ang rakik mo, Choy. Wala li. Ayaw ng rakik mo, Choy. Buanga. Itagak ko pangan. Ipaday. Sunod. Fire. Ya, asam na. Asam na. Rada. Paano sila? Fire. Okay. Paano nito na? Sa dialog, sunod. Kasabot na. Fire. Oh, yan. Cut.
Patya ba? Patya. Patya. Yung Oo. Natanawan pa. Oo. patya ba? Patya. Yan, siga na. Patya. Oo. Sorry. Oo. Paong na. Patya. Asa mo ka? Oh. Asa mo ka? Oh. Ha, asa mo ka? May manggani mo Karon. kay kao rin nawa. Nya. Ya kami. Amo ang kaon. Oh, amo ang sudan. Sudan. Amo sudan. Oh, nya. Wa mo Ay kakaon. man lang gani mo. Kakaon man mo. Baon na mo silyo ba mo? Gaboy mo. Gaboy.